kabalyuhan sa mga balita sa Siren 47. Mayor Michael Rama nag-on leave sulod sa duha ka semana. Libo lumad basa kanon, kampiyon sa Saka Festival dito sa South Korea. Kanhi Mayor Tomas Osmeña giabswelto sa kasong kriminal. Kapulisan muhimog halapad niya paglahugay. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas. Ug sa katauhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Siren 47. Karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Cebu City Mayor Michael Rama nag-on leave og duha ka semana, og si Vice Mayor Raymond Alvin Garcia mo'y magsilbing acting mayor karon sa syudad. Si Rama tuwa karon sa kauluhan alang sa tinguhan ini nga magpapili isip presidente sa League of Cities of the Philippines. Ang kasayuran ihatod ni Desimee Padilla. Sugod karong adlawa, Lunes, Hulyo 11, 2022, si Vice Mayor Raymond Alvin Garcia ang magsilbing acting mayor sa syudad sa Cebu, human si Mayor Michael Rama nag-leave og duha ka semana. Kini mo ay gipahibaw ni Vice Mayor Garcia ato sa flag raising ceremony sa Cebu City Hall dinhi buntag, diin matud pa si Rama naa sa Manila. Today is actually the first Monday that I am actually acting mayor, our dear mayor. He's on leave for 2 weeks, but he has signified that he will be back earlier than that. Naot si Vice Mayor Garcia nga magmalampuson si Rama sa tinguhan ini nga mapiling presidente sa League of Cities of the Philippines. Right now, we also pray that he's never in Manila. I think he is running for president of the League of Cities of the Philippines. So he is in Manila now. And we pray and we wish him success so that he will get his election as the president of the League of Cities in the Philippines. Si Garcia miingon sa mga department heads nga dili magduwa-duwa og duol sa iya kun dunay mga papirmahan ilabi na kun importante gyud sama sa payrolls ug may labot sa financial assistance sa mga naigo sa katalagman. Si Mayor Rama og Vice Mayor Garcia running mates sa milabay nga May 9, 2022 national ug local elections. Diin silang duha mao'y nakadaog sa mayoralty ug vice mayoralty post sa Cebu City. Una nang mipadayag si Rama sa iyang intentions nga mudagan isi presidente sa LCP nga suwayan niya niadtong 2013. Samtang ang acting vice mayor karon mao si Konsehal Donaldo Dondon Hontiveros kay mao man kini ang number one councilor sa Dakbayan sa Cebu. Desimee Padilla, CCTN News. Mandawin City Comprehensive National High School ni pahigayon og accomplishment rollout sa Project Ambit nga partnership sa Tunghaan, World Vision Urban Development Project ug World Vision Singapore. Katuyuan sa proyekto ang pagtubag sa panginahanglanon sa mga tinunan ug makahatag og oportunidad kanila makatino sa ilang potensyal. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Mainitong gihangop sa mga tinunan og magtutudlo sa Mandawi City Comprehensive National High School kaganinang buntag ang sakop sa World Vision Singapore o World Vision Philippines. Ang pagbisita sa organisasyon alang sa rollout sa accomplishments sa tunghaan sa Project Ambit o ang matagbata importanteng tudluan nga ilang gisponsor. Ang Project Ambit o sa ka-prototype o localized version sa Youth Expedition Project Go Online kun YEPGO. Ang Project Ambit
Malapit nga gipanguluhan sa Urban Development Project sa World Vision, nag-target sa pagtabang sa mga nanginahanglan nga kabatanunan aron mahatagan sila og oportunidad, aron matino ang ilang potensyal og paggama og mga proyekto, aron pagtubag sa mga isyu og panginahanglan sa mga tinun-an sa Mandawi Comprehensive National High School. Naglakip sa financial literacy, leadership og mental health program. Anaa sa 30 ka mga tinun-an ang binipesaryo sa unang batch sa Project Ambit nga gitino sa tabang sa Student Supreme Government pinaagi sa School Monitoring Evaluation and Assessment. Quarterly, we have that. This LIA quarterly after the first grading. So, mo, ipresenta mo mag-report niyo this LIA wherein dihang imukuha of basis kung sa area ng CIGPs or concern and issues no sa eskwilahan. And from that, mo natigin mo anamo of project. We are really fulfilled and happy nga makatabang dyan sa among mga fellow students, labi na sa mga among fellow comprehensions. Yeah. And kay, by that, nga nakatabang me, we can make change. And by that, daghan sa ma-inspire na mo. So sila sad, makapanabi sila mga kaila, mga kauban, ma-inspire sa sila to be that change that we want to see in this world. Gisugdan ang proyekto Marsuning Tuiga o gipahigayon matag Sabado. Matod ni Mabansag, nga nasabutan nila sa World Vision nga matag school year na ipahigayon ang proyekto. Mary Rose Agarino, CCTN News. Usa ka stall diha sa Barangay Tabok, Dakbayan sa Mandawi, susama og pamaligya og prutas sa kadalanan dito sa Thailand, trending karon sa online. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Mary Rose Sagarino. Sikat karon ang usa ka tindahan sa PC Sueco Street sa Barangay Tabok sa siyudad sa Mandawi tungod sa baligya nga mga angayan nga hanay sa mga hiniwa nga prutas nga adunay lain-laing sausawan. Kinsa man ang dili maglaway sa baligya niini nga mga prutas sama sa mangga, santol, bayabas, kamangkiling, kapayas ug singkamas, samot na parisan sa upat nila ka nagkadaiyang sausawan nga mao ang bagoong kimchi, sweet soy og chili and salt. Ang ilang baligya adunay sa plastic container alang sa mga gagmay nga mga order og bilao alang sa mga dinaghan nga mga order. Mamahimo usab magka-request ang customer kung gusto nila nga i-mix ang duha o tulo ka prutas. Gihulagway matod pa sa mga customer ang tindahan sa magtiayon nga sila si Jason Torre og Mira Luna Sotes nga sama sa Fruit Street Food sa Thailand. Actually, wala gid mi nagka-kuan ani sir kanang ni come up lang gid siya sa among mind. Kanang wala sad mi idea nga naday ni siya inganani sa Thailand, inana. Wala mi idea nga na compare day ni namo. Then ang amo ra jud is kanang nag-start ra gid mi per kilo nga kuan. Per kilo nga mangga. And then anang may moto nga niya na mi sa among mind nga dili pwede nga mangga lang gid ni siya. So dapat amo jud ni siyang unsay among creative namo ba nga kuan among gikuan. Ang magtiayon, nawadan og trabaho ni adtong tuig 2020 tungod sa pandemya si Tore o sa kakanhi kitchen staff samtang usa ka waitress si Sotes. Tungod ni ini, nakadesisyon ang magtiayon nga magnegosyo og mga hiniwa nga prutas tungod kay wala man kaayo nagbaligya ni ini sa ilang lugar. Gikan sa napo lang ka kilo nga mangga, karon ang 200 ngadto 300 ka kilos nga mga prutas mahurot lang sud sa duha ka adlaw. Una mangga jud ang hinog. And then daghan man mong itag mangga nga hilaw, so mao na to among gisugdan nga mangga hilaw. Then ato ni click man pero pag first ato kay mga 10 kilos ra. And then mao to nag kuha na tayo me kining nasay mga ana ba asin nga chili ba chili salt na na. Then ang sunod ato nag kuha na ganang kanta na siya ganang nindot juga ang kuha na ganang dagan sa mong negosyo. Nahi mo na siya 20 kilos a day. Manga? Manga. Mahalin. Makahalin ng 20 kilos a day. Nana. Sa pag-start pa lang. Sa pag-start pa lang. Then, tagkaro, naabot ang time nga. Tagkaro, naabot na ron. Nga, may kuha na gidya ba? As in, yung trending na ni. Dito sa US, na yung mga kanang mga green, pero lahira dyan sa ato. Dyan, dili nga nga green, may mga kuhan. Kanang gikan sa Mexico, sa mga kuhan niya, lahira bitaw. So, mas
mas maayo nga ako mas ganahan ko sa ato nga mango. Sa kasamtangan, ang magtiayon, muginan siya og 5,000 pesos matag adlaw. Aduna na usab sila empleyado nga ilara usab mga igagaw og igsuon. Mary Rosa Garino, CCTN News. Mukabat sa 605 beneficiaries ang nakadawat og financial assistance gikan sa buhatan ni Kongresista Duke Frasco sa Dakbayan sa Danao. Kini gilangkuban sa mga tindero og tindera kan sa mga baligya og stall gilamoy sa sunog sa merkado sa maong Dakbayan ni adtong ni Aging Bulan. Matag usa kanila nakadawat og tag 10,000 pesos og sa kinatibuk-an mikabat sa kapin sa 6 milyones pesos ang nahatag nga ayuda. Gihimo ang pagapod-apod sa maong pinansyal nga ayuda ni adtong ni Aging Biyernes. Kahinumduman, gibanabana muabot sa 52.2 million pesos ang kantidad sa mga kabtangan nga gilangkuban sa sobra sa usa ka gatos ka stalls ang nasunog dito sa maong merkado ni adtong Hunyo 2. Tribo Lumad Basakanon migawas nga kampiyon sa usa ka festival dito sa South Korea. Mabulukon og kaanindot sa Sinulog Festival mo igipakita sa mga Subuanon atol sa maong kalihukan. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Gipildi sa tribo Lumad Basakanon ng ubang grupo gikan sa nagkalain-laing nasod nga miapil sa Festivals International category. Ang contingent gikan sa Mongolia mo'y nakakuha si kaduhang pwesto samtang ang grupo nga nagrepresentar sa Indonesia nakakuha og special award. Ang tribo Lumad Basakanon usa sa mga paborito kada sinulog festival sa Subo mirepresentar sa Pilipinas sa Powerful Daegu Festival usa sa mga large dance og festival competition sa kalibutan. Upat ka grupo sa Pilipinas ang mipasar sa qualification round. Apan, ang Lumad Basakanon mo ay napili nga representante sa nasod. Sila sab ang free interpretation category winners sa Sinulog Festival 2020. Ang katapusang kompetisyon nga gi-organize sa Cebu City Government ug SFI sa wala pa miigo ang COVID-19 pandemic. Nikumpit na sab ang Lumad Basakanon sa bang international festivals. Sila ang Cebu City's most awarded sinulog contingent og paborito sa mga tao gumikan sa iconic o trend-setting dance routines nila. Desime Padilla, CCTN News. Musunod, kanhi Mayor Tomas Osmeña giabsuelto sa kasong kriminal. Kana og uban pa mga balita sa pagbalik sa Saire 47. Balik sa ato mga balita, kani Cebu City Mayor Tomas Osmeña naabsuelto na sa kasong kriminal. Kinihuman gipasakaan og kaso subay sa nitubong insidente nga naglambigit sa iyang buhatan kani adto. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Ang Office of the Ombudsman mi-dismissed sa criminal complaints batok ni Osmeña og laing 12 ka kauban apil ng ex-City Hall executives human giakusahan sa paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kan Republic Act number 3019 gumikan sa kakuwang sa probable cause. Gawas kang Osmeña ang laing respondents mo sa si Ronaldo Malacura kanhi pangulo sa Department of General Services, Raymond Paul Climaco Tabuada kanhi Assistant to the Mayor, Ana Ruby King, Cinderella Montermoso, Jim Paul Saavedra, Valentino Untong, Francisco Fernandez, Edgardo Ong, Jobert Gio, Benji Dolino o Pericles Dakay. Ang kaso na itabo nitong tuig 2019 ato sa katapusang mga adlaw ni Osmeña, isip mayor sa syudad. Nipasangil ang administrasyon kani Antony Kanhi Mayor Edgardo Labella nga giingong gikuha o gigubaan ni Osmeña ang government-owned properties diang gihumulbulan ni ini ang iyang opisina sa 8th floor sa Executive Building sa Cebu City Hall. May akusar sila sa Kanhi Mayor nga matod pa mikuha sa seal sa City Mayor. Sigun sa Ombudsman, ang kampo sa reklaman o sa kamhilito kahes giingong napakya sa paghatag og substantial evidence aron pamatud-an nga si Osmeña og makaubanan nakalapas sa RA 3019 usa ka kopya sa 33-page decision promulgated ito March 2021 og gipirmahan ni Graft Investigation and Prosecution Officer Porsha Pacquiao ang gihatag sa matigbalita karong adlawa. Sigun pa sa Anti-Graft Investigating Body giingong wala igong ebidensya nga nagpakita nga ang public respondents acted with manifest partiality, evident bad
bad faith o gross inexcusable negligence. Tungod niini ang mga respondent dili ma-indicted gumikan sa pagmugna niini og undue injury og damage sa gobyerno. Gimukatan sab sa ombudsman nga gimakak ni Usman niya ang pasangil nga matud pa wala siya intensyon nga i-restore ang mayor's office ug nakapakita sa ebidensya pagsuporta ang mabutang gikuha sa kanibuhatan niya iyang mga personal belongings. Mahitungod sa removal sa mayor seal ni desisyon ng ombudsman pabor kang Usman niya diin nakapakita kini matud pagpamatuod nga ang nireklamo mo ay nikuha sa seal ngadto sa opisina. Desime Padilla, CCTV News. Gidismiss sa ombudsman ang kasong cyber libel batok ang Cebu City Councilor Pastor June Alcover nga gipasaka ni kanhi Mayor Tomas Osmeña. Matod ni Alcover nga nagpakita kini nga wala gid siya gibuhat nga krimen sama sa gipasangil sa kanhi mayor. Sa pito ka pahina nga desisyon nga giaprubahan o gipirmahan ni Ombudsman Samuel Martirez kaniadtong February 11, 2022, kini nagkanayon nga ang cyber libel charges nga gisang-at at walay basihan. Ang complaint ni Osmeña ni tumaw dihang nagpost si Alcover sa iyang Facebook account ni atong 2018 kabahin sa giingong bullying incident nga naglambigit sa mga high school students nga makita sa multimedia news outlet sa nasod. Si Alcover sa iyang counter affidavit mihimakak sa mga pasangil ni Osmeña kay matud niya dili siya ang tinubdan sa subject image o Facebook posts nga giingong malicious. Base sa desisyon sa ombudsman, napakyas ang complainant sa pagkumbinser sa ilang buhatan nga libelous ang post nga gihimo sa respondent. Unang semana sa voters registration alang sa barangay o GSK elections gihangop sa mga botante sa probinsya sa Sugbo. Sa nakalabay nga semana, moabot sa dulan 50,000 ang nakapahimus niini diin ang kumilik sa mga kumilik offices ingon man sa ilang gihimo ng mga satellite registration areas. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Naimong malinaon ang unang semana sa voters registration alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections sa probinsya sa Sugbo. Sa gatagadatos gikan sa COMELEC, mabot na sa 49,964 ang nakapahimo sa pagparehistro nga gibuksan niya tong Hulyo 4. Gawas sa mga COMELEC offices, tuyong giabli ang satellite registration ngadto sa 16 ka mga lungsod sa probinsya sa Sugbo. Gibaygayin kini sa mga malls, barangay hall, ingon man sa mga covered courts. Kini aron mas daghan ang maalagar ang mga Sugboanon kinsang gustong makabutar karong Disyembre 5 kuno galing madayon man. Matod ni Regional Election Lawyer Attorney Ferdinand Guhilde nga gihangop sa mga Sugboanon ang subling pagbukas sa voters registration. Ang key cities nato like Mandaue, Cebu, Lapu-Lapu. Ubay-ubay yun ang paristro nila, no? Pero di pa yun nga nakadaghan ni kumpene mo kung nga rin nata sa deadline o sa last week. Kadaghanan sa mga nakapahimus nini, mga first-time regular voters, apil na ang mga 17 years old and below nga gustong bumutar sa SK. Apil usab silang gi-entertain mao ang mga nagpa-reactivate sa pagkabotante o ang mga namalhin nga to sa bagong Pinoy-anan. Sa Gyapon, giauhag ni Attorney Guhilde ang publiko nga mas maayong sayuhon ang pagparehistro inay magpaabot pa sa deadline. Dili maglangay-langay, dili kumpiyansa kay nag abot sa last day, doon na gyoy mabalibaran tungod kay dili na maato, di na makaya sa atong makinaw sa atong mga tao. So ayaw ninyo paabuta ang last day kay doon na gyoy na kumpuruhan, mabalibaran mo. Ipanginaw sila nga mas mudagan pa ang makarehistro sa di pa ang pagpupos sa voters registration karong Hulyo 23. Gian Navarro, CCTN News. Muabot sa kapin 600 ka mga panimalay sa lungsod sa Barili ang gitabangan sa Philippine Red Cross Cebu Chapter aron makabaton og supply sa limpyong tubig ilim nun. Nangunay ang ilang mga sakop sa paghatag og collapsible jerry cans og water purification tablets ngadto sa 606 ka mga panimalay sa Barangay Mantayupan og Gunting. Gamiton kini aron makabaton og maayong supply sa tubig nga maoy imnon sa pamilya. Ato sa distribution, gitudlo sa Red Cross ang mga residente kung unsaon pag-purify sa tubig ilimnon aron kalikayan ang mga sakit sama lang sa typhoid fever. Tipik lang kini sa mga nahimong lakang sa Barili LGU aron maminusan pa ang mga natakbuyan sa sakit nga tipos diin kapin 300 na ang natalang kaso.
Samtang sa dakbayan sa Lapu-Lapu, nagplano karon ang kagamhanan sa maong syudad gamo tanyag o libre nga sakay ngadto sa publiko, taliwa sa pagtaas sa presyo sa gasolina o pag-uminto sa plitihan. Si Mayor Junard Ahong Chan himo sa pamahayag human sa 2 pesos nga usbaw sa plitihan sa mga POJ human dinhi sa Central Visayas ngadto na sa 11 pesos. Matod sa mayor nga ang lokal nga kagamhanan dili makahatag og subsidy kay lisod ang pag-ila sa community public sa maong syudad. Ang napili pag-ugmayor pagbalik ni ingon nga ang konsiho muhimog public hearing human nga ang nireklamo nga mga pasahero nga pariho ra ang pritihan karon og niadtong taas pa ang kaso sa COVID-19 nga moabot ngadto sa 20 pesos ngadto na sa 30 pesos matag pasahero. Uyong gipalapdan sa Cebu Provincial Board ang pagpangalagad sa ilang mga konstituwente pinaagi sa upat ka mga bag-ong komitiba. Subayon pinaagi sa legislation ang mga suliran gikan sa foreign and local relations hangtod na sa mga infrastruktura sa kalungsuran. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Naaprubahan atol sa inaugural session sa 16th Sangguniang Panlalawigan ang mga chairmanships sa mananglaing mga komitiba nga may paghahuptan sa ilang mga sakop. Nabantayan ubos sa gidusong resolusyon nga dunay upat ka mga bag-ong komitiba nga tuyong namugna aron mapalapdan pa ang pagpangalagad sa ilang mga konstituwente. Ang kaniadtong Committee on Public Services gipalapdan ngadto sa duha nga mao ang Committee on Traffic and Transportation ug ang Waterworks System and Communications. Samtang adunay Gender Appreciation and Development nga may mututok sa LGBTQ+ community ug ang Foreign and Local Relations nga may musubay sa partnership sa Kapitolyo. Matod sa nangamahani ining resolusyon nga si Bukal Glenn Anthony Soco sa 6th District nga namugna ang naisgutang mga committee chairmanships human sa nang labay nilang mga meeting. Butang nga giuyonan sa ilang mga kaubanan ang gihuptan nilang chairmanships nga may musubay sa mga issue sa katilingban. Basically, the committees that were organized for the 16th Sangguniang Panlalawigan is just an offshoot of the committee's 15th Sangguniang Panlalawigan with several revisions, no? Pagkatumalaon ni Soco ang mga komitiba sa Budget and Appropriations, Planning and Development, Commerce and Industry, o Foreign and Local Relations. Samtang pagkatumalaon ni Bukal Andre Red Duterte sa 5th District ang Information and Communications Technology, Public Works and Highways, Tourism, Energy, o GAD. Adunay tagtulo ka mga komitibang paghahuptan silang Bukal Raul Bacaltos, John Ismael Borgonya o Victoria Corominas Toribio. Samtang adunay tagsa ngadto sa tagduha ang nabilin ng mga sakop sa Hunta Probinsyal. So I would say nga everybody was included in the nomination and organization process. Ubos silang house rules. Kinanglang subayon sa mga committee chairperson ang mga issue sa katilingban nga mahimong maduso pinaagi sa legislation. Gian Navarro, CCTN News. Musunod, kapulisan muhimo og halapad nga paglahugay. Kana og uban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Balik sa ato mga balita, kapulisan sa Central Visayas nakasakmit na usab og kapin usa ka gatos ka milyon ka pesos nga kantidad sa illegal nga drugas atol sa usa ka adlaw nga anti-criminality operations sudlang sa usa ka adlaw. Kapulisan gimanduan sa Department of Interior and Local Government nga ipadayon ang nasugdang gubat batok sa illegal nga drugas. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante.
Muabot ngadto sa 111.4 milyones ka pesos ka balor sa illegal nga drugas ang nasakmit sa kabarusan sa Central Visayas atol sa usa ka adlaw nga simultaneous anti-criminality and law enforcement operation kun sa CLEO nga gisugdan nitong Hulyo 9, 2022 sa kadlawon ug natapos usab pagkaugma sa data nga gipagawas ang Police Regional Office 7 nga kadlos sa silang 165 ka mga anti-illegal drug operations nga miresulta sa pagkasikop sa 129 ka mga drug personalities nga gikonsidera nga high value individual. Nakasikop usab sila nga 266 ka mga tao sa kaso sa illegal nga sugal, di nakasakmit sila 204 ka mga gambling paraphernalia o gas nga kapin sa 20,000 ka pesos. Sa 111.4 milyones pesos nga balor sa illegal nga drugas, ang labing daghan ini nga nasakmit dito sa dakbayan sa Dapolapo, dinwabot nga to sa 15 kilos sa kitwang Cebu, ang ilang naimbargo gikan sa kanhi OFW. Mato ni Police Lieutenant Colonel Mary Cristil Peralta, ang tigpamaba ni Police Brigadier General Roque Eduardo Vega, nga ang daghang drugas nga nasakmit sa kapulisan sa Central Visayas, tungod kini silang walay hunong nga kampanya o gagipanghingusgan pa. Actually, ito po ay pinapaigting po natin ito sa pamamagitan ng ating intelligence operations, sa ating mga pakikipag-coordinate, sa ating PDEA at sa ating mga lower units na kung saan maganda pong epekto nito na ibig sabihin po, malaki po ang tulong nito, sigurado natin ang ating komunidad dahil kung hindi dahil sa kanila po, hindi natin ito magagawa ng tayo-tayo lang. Sa nakuha ang impormasyon sa kabarusan, si Guni Peralta, nga ang daghang nakuha nga ginudahang Cebu dito sa Lapu-Lapu, imported kinikan sa nasod sa China tungod sa packaging nini nga mao ang Chinese tea bag. Wala sila impormasyon nga gihimo din sa Sugbo ang Cebu sanglit ang tanaga masakmit nila nga supply itudlo man ang kauluhan ng ilang tinubdan. Usually po, pag mga ganyang Chinese tea bag, ito po yung tinatawag natin na may ano tea bag with Chinese character or Guanyin Wang. Ito po ay imported po. From? Pag mga ganito po kasi, ito ay galing ng, pag Guanyin Wang po, ito ay galing China. Atong sa flag raising ceremony sa Campo Crame, gidasig ni Department of Interior ang Local Government Secretary Binhor Abalos, ang Kapulisan Timog Pilipinas, ngay palayon ang gubat batok sa illegal nga drugas. Nakita nila ang kahimahinungdanon sa kampanya batok sa illegal nga drugas, sanglit sa kini sa hinungdan sa krimen nga angayang kahatagan yun o pagtaganda. Our SILG commended the PNP during the pandemic for the unforeseen enemy, brace for more enemies in the future. Yan ang sabi niya po sa akin. Kailangan pa rin po nating paghandaan ang mga ito. He also reiterated our war on illegal drugs. We should uphold the Constitution, connect with our institution. Sama-sama pa rin po tayo dito. Kailangan po magkaisa po tayo. Yung lahat, ito po is a whole government approach pa rin. Sunod lang sa usa ka semana ang Piero 7 nakasakmit og tagkapin sa usa ka gatos ka milyon ka pesos nga nagpasabot nga epektibo ang operasyon sa kapulisan. Arnold Bustamante, CCTV News. Luwas nga nadala og balik sa pantalan sa Subo ang ro-ro vessel nga adunay sakay nga 158 ka mga pasahero og crew nga natanggong sulod sa 7 ka oras sa kadagatan sa Mactan Channel. Kini base sa report sa Philippine Coast Guard kon PCG7. Mato ni Lieutenant Junior Grade Crisa Bergantin, tigpamaba sa PCG7 nga Domingo na sa gabi na balik ang mga pasahero sa MV Light Ferry 11. Dugang ni Bergantin na decision ang shipping company nga i-reschedule ang ilang biyahe kagahapon. Sa initial nga report sa PCG7, ang makina sa ro-ro nagmalfunction ug napugos ang crew sa pagtagak sa anchor aron maayo. Nadala ra sa mga personnel sa light shipping ug sa Coast Guard ang MV Light Ferry 11 sa Pantalan alas 10 sa gabi sa adlaw Domingo. Mga regional director sa Kapulisan Tibuok Pilipinas uban sa mga area sa Police Command Commanders gipatawag sa Campo Crame alang sa command conference uban sa Department of Interior and Local Government Secretary nga ang lahugay og tanang taas nga posisyon sa kapulisan gipaabot ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nakakaroon sa Campo Crame ang tanang regional director sa Kapulisan Duco Pilipinas o mga area police command commanders nga naglangkog mga police lieutenant general alang sa command conference uban sa secretary sa Department of Interior and Local Government DILG. Lakip sa mitambong sa conference si Police Brigadier General Roque Eduardo Vega, ang HP sa Kapulisan sa Central Visayas. Wala gibutya kung unsay agenda sa command conference sa panusa sa kasaligang tinubdan sa Campo Crame. Nagkanayon nga posibleng adunay ilusad nga lapad nga lahugay sa PNP organization, ilabi na nga bag-o ang administrasyon.
Panahon. Karong semana ha usab matod pa mutudlo sa Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. og bagong mangulo sa kapulisan dinigawas ang pangalan sa pito ka mga general. Usa na nini ang kasamtangan nga officer in charge nga si Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. nga taga Davao, Lieutenant General Rodel Sermonia, Lieutenant General Rodolfo Azorin Jr. nga kababayan sa presidente, Major General Valeriano De Leon ang Directorate for Operation sa Campo Corone ug kanhi hepe sa Police Regional Office 7, Major General Felipe Natividad, hepe sa NCRPO, Major General Eliseo Cruz sa CIDG ug Brigadier General Benjamin Acorda Jr. ang hepe sa PRO 10. Mato ni Police Lieutenant Colonel Mary Cristal Peralta, ang spokespersons ni Police Brigadier General Roque Eduardo Vega, dili pa mahibawaan kung ano na bagyo ipatuman nga nahugay apan gipaabot nila ang anunsyo silang uluhang buhatan sanglit masayran raman usab kini sa publiko. We're still waiting for that. I-announce naman po siguro natin, i-announce po in few days time. Hindi pa po natin alam po. So, ang mag-a-announce po yan ang ating national hotline. Halay sa City o Provincial Police Office, gipaniguro sa PRO 7, nga walay matandog sa pagkakaroon tungod kay maayo matod pa ang performance sa kapulisan sa Central Visayas. Arno Bustamante, CCTV News. Lamdag, upay ni Tatay Dodong Limchua. Dinhi sa makasasala ang kalibutan, makasinati yun kita mga kasakit hangtod nga mubalik na si Jesus. Ang pagkatawhanon limitadong panglantaw sa kinabuhi. Kadlok o mga pagduda, kini ang mahimong mga babag na kita mag-am. Apan pasalamatan nato ang Ginoo tungod kay ang Espiritu Santo nagampo alang kanato sumala sa kabubuton sa Ginoo. Ang Espiritu Santo magpahinomdom kanato nga ang Ginoo sa tanang butang nagbuhat alang sa kayuhan niya itong mga naigugmag kaniya. Kung atong dawaton ang atong gagmeng katungdanan alang siyang dakong himaya o katuyuan, kita magmadaugon. Kung sa'yo na lang, kayo alang kanato ang paglitok ining maong mga pulong, ang Ginoo mayo o butan kayo. Kung puno sa paglaom o pagsalig kayo sa Ginoo, kita makasalig nga ang atong mga pag-ampo tubagong kayo niya alang sa himaya. Ang presensya sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi mo ang saad sa Ginoo alang niya itong himpit nga mito o misalig kaniya. Busa ang musalig usap kita sa Espiritu Santo nga mo imutabang ka nato na kita may mong samang kang Isus. May iksoon. Mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Salamat. Shalom. Mo kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabalies. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.